Ambaw, anak. Ay, bumangon kan. Maladaw kan di trabaho. Ay, amay ko. Nagsakit yung ulo ka. Kasanaw ka na barbar kamutan nga may nasimbang put idirabe. Jakpay kitamo no kasano nakaawid ak nanang. Numa minsan nga may nanako. Saan yung asubraan ta ginumiti arak. Tamaray. Apay, pare ambo. Kasla awan gaganay gaya mitangal daw ah. Permiti sakit yung ulo pare Gardo. Nasobraan iti inom iti rabi. Ay sus. Di naktumot nga mininayaban anaginom. Tapno ada kabingay mo ko ma. No rabi pare. Mapantaman na nagsyat. Kunak man no nasakit yung ulom. Ada pelahang over mo. Ita inom man ang tibagbangam. Gagangay na Iso nga rin tinakairwaman ti bagay pare. Ay, sa bagay mo't kit di pare. Hala nga ron. Mapanta, inton rabi napartek kan pare. Agawid tansan. Madamdama pare. Sayang mo na iti arak no santa ngay busen. Sa pa'y nagina. Ha? Pare ambo. Itaam ti ada iti bangir alamisaan. Nagsakit matikita da ka data. Ha? Sino? Ito dom, perkadak man. Ay, saan pare? Intakit din. Agawid tan. Tapno saan ta mapasubo iti gulo. Dito'y ka na nga. Tay nakbayadan ti ininom ta. Ay, sus! Ay, Huston! Pare ambo, dandanugan da kan! Ay, natumban! Ay, aray atak tigayam ko! Tambaw, anak! Apay! Anya tinapasamakin ka! Ay, sus! Nablakaayan kamutan! Ay, garda, apay! Anyat napasamak dito'y gayam mo! Kuha na. Pilitak ngamin nga, gawid kami nang dinamot kayat. Kat iti pinanawa kiti lamisaan me, ta binayadak ti ininom me. Pagamuan ta, binubog damutan. Kinurso na daan dagiti lalaki, kakadwa mi iti unag ti pag-iinuman. Ay, nauna yun ayad, ay ito'y nga anak ko. Malala. Ay, pagyamanak nga raw ti panangyawid mon kan kuana dito'y balay, gardaw. Awan na nyaman na, nana. Sige nga rod. Agawid akmatin, nana. Nanang, apa na ti matak? Nasakit kan jak may mulagat. Kasa daw, nablakaayan ka mo nga minay. Ada ka nun ang dalugkan ka, iti nagiinuman yaw. Jak malakip no niya tinapasama kay ni Rabi. Ang kasano nakaawid ak ngayon nanang. Apay, di mo malagay tinapasamak ni Rabi ay anak kaw. Pati panagawin mo, di mo malagay. Sana talaga tatang. Intulod na ka ni Garday di Rabi ay. Nembaga, tasan unay anabartak di gayim mo. Sika, tinakaro ti bartik na. Kastaya tatang. Ay na, naut-ut unay ti matak. Ay, yan gayon day taalang nga manakaw. Bangking tamatamaw. Day ta, ti maganap tinakaraw apa nagbarbartik mau. Sikamot lang, tiyagbalin na kaasay, iti kasta nga araramida manakaw. Pag nakim ka nga minay, pagbalbaliw kan, idyamaw ti aginom iti arak. Oh, hello, pare ambo. Kumusta, anti matam? Naut-ut nga pare. Sana pa yung makastrak iti trabaho. Ay, kasta ka di. Ay, wala nga rod. Pagimbagam pa'y tama-tama, pare. Wan pare, tiyak may mulagat. Anya? Ay, sus! Kasano dahitan nga eh? Nung ay
agpa-check up ko langan, pare. Saron pare. Aging pagmutla siguro adagos na ito eh. Kat, di saan ka pa yung mo pa nagtrabaho, anak ka? Tanay, kasta mo tamatam. Kapilitan na nang. Tadyak may turang ti sakit na. Naut-ut talaga. Ay na, naku ay, sardang mo nga minan, ta inom mo. Kita am ti maganganap mo, iti kay inom mo. Ay, puro saan ang nasayat. Anya ngay nga rin ko ti sumat ti ayan ti ragsak ko. Naragsakak no makainumak iti arak na nang. Anya? Oh, may imbaga na nangitalim taga mata manakaw. Uwan tatang, pipiyamot tayo. Medyo imperson. Sa mapan ko man danunan ni Parigardo igibalay da. Anyat ko ang medyo igay. Inakman, inuman iti arak, barang may imbaga na ni Tiusto tata. Anya, ay saus. Intun kuan mapasarunwan manan ti pan nakadanog mau anakaw. Saan tatang? Diya kung itulok ang maulit dahi dya yan napasamak. Ni, adda ka mat manong ambo. Adda pa'y bit-bit mo nga arak ka nakasapsapa. Uy, ading Angie. Arak is life lata adda ni Manong Mau. Manong? Manong wano manang? Ni ka di manang garda? Si Kamot. Gardo ko naman Ay na, manang latang amin ti awag ko kan kwa nga uray lakyan. Ala, sumrak kan manong ambo. Adda di taon nagtikabsat ko. Agyaman na ka ding. Ay, ket, lumakay kan bumakit kayo latan ka ni manang ko garda ka sa teraramidan nyo. Awan dakas na, ading Angie. Ta isu tiragsak mi. Kan, apay papanam ka daya. Ta nakapalda ka pa iti nakagaygayan. Mapanak makimisa manong ambo. Umay kayo kit di man. Agkukuyog tayo ama pa nagdayaw ko ni Apo Diyos. Namaminsan ton ading kaw. Tagsyat kami pa'y kani Manong mo agar daw. Oh, nya nga pare. Kumusta nga iti mata manadanog? Nasayat mo ton pare, ta imperson. Ay, kumayat nga ro dano kasta pare. Katamang pare. At dayay ayab dagiti katrabahuan tang outing. Intong bigat ka no. Kastaya pare, sa dino kanungay ti pag-outingan. Ijay ka no mo't bits pare. Kaumay ka. Ay, kat mo na pare. Nagita ti pag-aayat ko apapapanan. Alakit mapanta nga rod. Masapatahin ton bigat pare. Wen pare. Nanang, agpakadak man. Nay. Ay, kabarbaruman ngagpakada ka anak ka. Kasi mo dadi kag pagpakada no dahi tayo rumwar ka. Harig mo tayo pusa basta rumwar latan dito balaya di agpakada. Agpakpakada ak nga ruda, nanang. Apay, sa dino ka dahi ti papanam. Mapan kami ije beach. Adda outing mi nga kakatrabahuan. Wala, kastaya. Ay ka, gananad ka nga raw di ti papanamuan. Wen, nanang. Da kayo mo. Saan ako nga ubing abasit na pangibagaan nyo iti kasta? O sige, mapanakaon. Apo! Naganas ti puloy ti angin pare. Mayat asabayan ni ti arak. Naku namon, pare. Rugyan tayo nati aglembas iti arak, pare Gardo. Wala pare. Ay, damagik man pare, ambo. Apay ta, saan ka makias asawa? Diyak kayat, pare. Sakit lati ulo ken bulsa na kita sa asawa. Na, apay mo tanay bagam ti kasta pare. Kitam, no makiasawa ka, pare. No agawid ka na kainom. Sigurado, ngalawang-ngawan na ka ti asawa. Ken no naggapu ka mo iti trabaho, dawatan da ka pa iti kwarta. Iso, ti papanan ti sweldo. Uwanan niya pare. Ada punto miti day ta pare. Wan pare, isa may mayat latan ti arak nga asawaen. Ta ulawon na kalaeng.
Awan pa'y may jay anak mo bakit? Saan nga tamanay nga agawid? Ay na, agubor time day dyan na pananda abates lakay. Ay, sigurado nga aginom naman ni Jaya. Laki idea, anya pa'y ngay. Basta nagkuyog da, iti day dyan agarda. Sigurado nga arak tinto na runda. Bayat mati pa nagkuy-kuyog nagayadwan niya. Kunampay, tadaarak agapuna. Nagpadaan da mo ngamin nga ur-ur. Mababayan mo na dyan nga Di na pala rin agasawa. Anya? Tila sa umbula-ala kayan. Kasano ko mga gasawa da, kitumboy mo, dyan ba isa? Ay na, uray tumbaw. Babae lat tanay jay. Mailaw, anda ko matap no agasawa na. Anya? Tila bagbagam ba? Intong pimod na sige. Awan mo nakas na no bilang lang. Anyat amaw. Ang mga no agbalbaliw dan adwa no agasawa na. Amom lang ay. Amom parigat daw. Anak may bagak. Nabay na kumain. Anya ka didayta nga pare? Ang amin kursunada ka babae pare. Anya? Sino? Katrabawan ta ka di? Ibagam tatulungan ka pare. Sino? Awan ka na kumata pare. Jay kabsat mo ti kursunada pare. Anya? Ni Angie? Awan pare. No, kaya't na ka. Nagbalin na bayaw mo. Pari ka daw. Saan nasyak ti damagam pare? Tano siya? Awan problema. Ni Angie akabsat ko ti pagdamagam iti dayta. Tulungan naktuman nga rin niya. Ta magtuman di kabsat mo. Pare. Ay katuwa na. Day talagayam pare. Ang kunakman no di mo kaya ti mga asawa. Siyak ba naman pare? Talo kasto yung makainumak. Kasla kaya't kumutang ti mga sawa. Anya? Arembo, malagip mo ka diti, imbagbagam kanyak, idi nagauting tayo. Ha? May papanitan niya pare. Sika talaga. Bungan samot lati, bartik mo day jay. Tingay may papaniti kapsat ko. Kuna makursunadam. Ha? Kursunadam nga arman. Awan na dyan pare. Lipate mo na dyan. Mapanta ni balay pare. Taing ka arman yan ji. Ita ti panagar mo. Ta saan ka nabartek panay. Mabayinak pare. Ang mga no mabastidak. Kan saan ka may kari ka ni Angie ta nasingpet abalasang. Man nakimisa. Idinto ta sakit mamartekak. Di nakmutla kayat daya Ay kat ipalapal mulat ta ni ayat Bareng maisalat ako nada. Basta mabayinak pare. Ala, intakit di gumatang itarak ta dumagasta iji balayo. Ija ti pagsyatan ta. Di ta makasyat iji balay ta sumanauntuman ni nanang kaun. Ni, adda kayo manan adwa dito'y balay nga agin inom. Manong ambo, manang garda. Ay kasta talaga ading ko. Silpo ti biyag minti arak. Ay na, dadaulan nyo lang ti salon at yu iti kasta nga raramiden nyo. Agbalbaliw kayo ka din. Ading Angie, sana pa nang dadahal kar aramidan mi iti bagimi no di kat parparagsakan mi lang mat. Saan nga arak tayan tipod no aragsak mga ambo. Makimisa kay man ngamin, tapno malawlawagan ti panunot nyo. Angie, ingka mangkit di iluto na iti pulutan may kanyambo. Ay, jak masangot at da papanak. Nay, papa namanan. Kat kasangsangpot mo lang. Ay, basta, adala imit ko a tao manang.
Agawin akong parigar daw, tanay. Rabi iyo na yan. Ay, nadawa na, pare, ambo. Awan mo tanti paglugan ang mga gawid. Sana problema na ito, paneta. Adamot sakak. Pag na ko na, aging kayo di balay. Ay, saan, pare? Delikado iti ruwar, iti kastuing oras. Saan? Kabalak pa rin. Sige. Mapana ka. Ay, sus! Anya nga Natumbukan. Ay, pare, di mo kabalan ti magna. Apa yung ngay? Sanak pa mo na nabartag pa rin. Pare, nabartag ka. Maturog ka lang, hindi ti balay. Kaya't mo. Ijay silid ni Anjay, ti pagturugam. Sana kababayin. Ang mga natapon na repisak. Man siya. Kunam kurso na adam, ti kabsat ko, pare. Oo, mabayinak. Sana ka may karit kabsat mo. Nasing putunay. Basta. Di kang ruden rumuar, pare. Maturog kan dito'y balay. Nakaring kayong magayaman manang garda, manong ambo. Umay kay agar mo saran Sana ka mabisin. Sige, tag-shower. Urasyak. Dabsokak. Sige, tagawid ako. Ni, anyat mapaspasamak kadagiti dua. Madinsa mo tiring da. Kaslawan gaganay gayan da. Wano, bunga ti hangover na ti kasdi ajarda. Ala, manang garda. Anyat mapaspasamak kan ka. Nasakit ti tiyan mo? Maulawak kan ti. Kan maditi tiyan ko. Dan samot na kan ko na kontray ti tiyan ko. Ala, amangan mo't no adanakan mo anabanglas. Madya talaga tirik na. Maulawak pa yun. Mapantalangin ni hospital, Manang. Manang, kasanwa na pasamak ti kastoy. Ape ama si Kuga. Wun nga rod. Anyamat ng tikas to Makapasuron na talaga. Apay, ada ka din nobyong, Manang? Nobyong ibagbagam mo, Tanji. Di mo man mo't nayunan ti panagapurido. Ha? Sino nga rin nga iti ama ta si Kug mo? Agawid tan, Tanji. Basol mo da ito'y amba! Anay ko, hindi ka matagkasta, parigardo. Nagayatan tamot adwa day dyan. Saan ka mata pinili? Kinundawayam ti panakabartek ko iti dayjay agundawayam bo! Awan ko matipabasulin ta. Tan nagayatan ta adwa ko nakmanin. Takdaran ta ati naramid ta. Panyalagan ti sa wandag iti tao! Kasano akon? Di ka matbaybayan, parigardo. Kasi, garda, takdaran ka. Promise. Uray, ta saan ka mat ang narigat nga ayatan, pare? Este, garda. Yeah. Oh, ay, aliyangay. Di husto tiimbagakin ka, di ba ka? Na! Nakasla pa karagsa kampay ti panagsikog ni Gardo at umboy. Ano, bayat kit di tapno agpakababain. Kit agasawadan kanya ambaw. Oh, saan aya ambaw? No siya. Awan problema. Saan mo't ang narigat nga ayatan ni Garda? Ay na! Nag-aramid ka, nambaw! Kahit, anyat ko na ni Garda ngay. Kagura nga rod nanang. Nagayatan mi mo't adwa tinapasamak. Agpada kami ngamin idi anak kainom. Ay, dumanon tayo kid Jane. Kasanawa dumanon tayo. Kat kagura na nga raw di anak ta. Ay na, di pagdanaga, kamanggan no idarum na kaambaw. Ha? Ay na, di mo man matbut-but nga anak mo. Bakit? Saan nga agdarom na jay?
Bakitanan agdarumpay laang. Kan ko namot di ambaw ang nagayatan da adwa. Saan namot apinirait? Anya nga raw ti plano yu ita garda balasang kao. Takdiran na ati anak na kanyak. Suportaran nan to. Apay no agkasar kayo laang. Anya? Ay, manjak! Pakawan mo tam. Unmot ngamin garda. Para iti anak ta ti armidon ta. Kan ikarit nga agbalinak a responsable nga ama kan asawa. Di kay to baybayan. Dublyak ti panaggagat ko. Ore di ka nagtrabaho. Alan, manang. Umanugot kan. Tapno kumpleto ti pamilya amadakkelan do ti agbalin nga anak yu. Alan, balasang ka. Uwain ko naman. Tagkasar kayo. Sakbaya madlaw ta tiyan mo. Balo-baro da. Winan. Basta ikarim nga balbaliw ka. Nambaw ha. Uy, garda. Promise. Lalaki timpas ngay mo, garda. Bun nga rod. Tayong ingas mo, mat. Nagsaur ka. Ikamot amin ng timalaan na. Siyak tinagrigat anang ipas ngay. Si kamot ti karuprupa na. Talaga akas ta. Ta sakit nga rod ti amana. Uy, naragsak gayam ti adda anak na, garda. Bun nga rod. Jakmot mailadawan ti kinaragsak kong ambo. Kat agyamanak. Ta nagbalbaliw kan. Kat inidyamon ti arak. Uresi ka. Agyaman akmat, ta inidyamot ng ti arak. Ipamaysa talangan ti atensyon ta iti anak ta. Di tan sublyan ti sigud nga aramid ta. Uwi nambo. Kat agyamanak. Ta di nakbinaybayan. Wana, ta ay ayatin ka unay. Nga ta. Kunami di. Ni Angie ti kursunadam. Ha? Awan day jay. Kun kunak lang day jay, ta jakmot lamay kariken ko ana. Isa jak ginandat tinagaram ken ko ana ide. Si Kati pakaikariyak garda. I love you. Alawanan. I love you, kunak. I love you too, ambo. Hello, Kabagis Rita. Hello, manang panyang. Ay na, ibagaman kanila kay mo to may nayawid ni Junior. Adda dito'y balay, nabartag. Di naman ang mutitang-tang abon nan. Anya, kano manu nga aldaw asaan anagaw awid day ta akaanakam. Adda nga rod dito'y balay. Bigla mo lata si mo nga din. Umayuyawid ta masurunak. Tilay bagbagana. Sige nga rod, Kabagis. Umay kami kinibayaw mo. Nala, tumakder ka ditan, tagawid kan Junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. Unay gamatay na anterita. Di nakpilay naklon. Paggawidan lang ako. Naklonan nakngamena na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadaal ang taulom, gapoy tiarak. Antinak, armanak. No di ka ka... Ay na, katusang kansan. Ikit po naman nga gayatak kin kantay. Adumat tiyag kakabagyan nga agasawa tita. Hanggang sana lapad di kinabakat mo. Diyaw man bakbakit ka nga tayo nga misak. Sana lapad day tantay. Isuda siguro daytan. Sumrag, sana nakalak dayta. Madakon, Kabagis. Saan ko akadwa nila kay? Tanda isang sangbut na nga aramida ni Jay Talon. Ay, yawid mo tanak mo. Nagbastos. Tilay bagbagana. Agasam. Ararman nakiden. Anya, ay nagalas ka tikas tangar aramida mon, Junior. Nabarbar kaman ngaminan. Naggap-gapwam aya. Apay adi ka nagaw-awid. Ala, agawitan. Manjak, agawid kayo takda kayo ah. Umiyanak dito yan. Tanong kaya ito lang nantirita.
Kasar ka man! Mabagbagtit ka ka din. Di ka laagbain iti kastangar arabidam. Ala, tumakder ka ditan. Kayat mo tamangayabak iti mangulod ken ka nga agawid. Abe, pilitin na! Isang araw ka tagawad! Pangaasiman, Junior, agawid kan. Di nakpagpungtutan. Mga yabak iti pulis no di ka pala pumanaw dito'y balay. Wan! Pumanawak! Saan ang agawid? Agpapalat ti ugali yun. Agkakarupa kayo. Iso pa ti ugali yun. Agkakarupa. Kat, papanamanan ngay! Ay, awanan manang. Naibusan ti utek di anak mo. Arak sa ti karga di ulonan. Ay, wan nga raot ka bagis. Problema talaga day jay nga anak may. Ita tanausawan kan Junior. Agsasarita tayo man itinalapat. Apay nga ar-armam di ikit mo ani Rita. Di ka laagpain iti kastangar aramidam. Ikit mo armam. Ha? Nagkunamay. Inararam ko ya? Katwan mat. Ay, imposible di mo amo na ita. Napadasa ko tinabartag. Oray nabartagak. Amaw kung malagip ko dagit inararamid ko. Bungala siguro ti bartag ko tayo dyan. Apay ko mga armag na antirita ngay. Nakadwa babalasang armag isupay. Kabsat siya armag kidain. San ba na? Idyam nga minun ti panagin inom mo anak ko. Dadaulan na ti utak mo day tanga arak. Kita man, tunggal mabartag ka, agkakanat tar aramidam. Sumabali ti ugalim no nabartag ka. Kasla saan asika ni Junior nga anak may. Iba inanda kami kumamot at adakkel mo ang anak ko. Tunggal mabartag ka, aggulo ka. Pumanukkaw ka. Sa pa'y rabrabi pumanukkaw ka. Kababain kadagiti kalugaran tayo. Kat amuyo matakas ta ti ugalit no nabartagak. Aw-awatan dak ka din. Uray ta anak dakmat. Kanayon lakastan. Asika tayo awatan may. Da kami ngay mat adadakil mo. Di da kami maawatan. Di da kami kaasyan kan ibainan. Agnakam kakumahan anak ko. Bumakit kan lumakay kamin iti amam. Kasanun no awan kamin. Kasanun tibiyag mo anak ko. Di mo latultuladan di kabsat mo. Nasingpit. Iso anapintas ti panagbiag na. Saan agaputan na singpit ti may sa tao? Kat bumaknangan tatang. Pinadas ko mo't tinagsingsingpit iti. Makabula na jak nagin inom. Ngumjak mo't bimak nang. Agpiluso po ka pa'y laang. Mabagbagaan ka lang arudo na anak ko. Sige. Tagdi ko sakpay. Idigos ko man ti sakit ti ulok. Bareng maagasan. Oh, at iti kwartayo kini tatang nanang. Ito yun tunta kwarta ni tatang. Tapno damot paggatang na iti kasapulan na. Agyaman na kanak ko. Naimbagla paggatang mi iti agas may. Pasensya kan Diyak ko maawatan. Ngam kasapulan mi maangamin iti amam. O nanang. Amok akasapulan nyo ti kwarta. Iso ajak mabalinta agpalya amang ti kwarta kata kayo. Ikararag tayo. Asapay ko matagtultuloy ti kinasalon at tayo. Tapno napigsaklat ang agtrabaho. Kat matulungan kayo, nanang. Pasensya ka nanak ko. Uray addan pamilyam kat mairamraman kami payapang panunutom. Sana problema dahi nanang. Basta para kada kayo kinitatang. Aywan, ayan ni Junior. Maslawan manin dito balayon. Ay na rimwar manen Imay la nagdigos. Kalpasan na rimwar manen. Awan pa'y trabaho na aya. Awan Inom tar aramidan na. Baunin yung tuman ng balay. Taykak man iti trabaho. Tapno agtalnan. Alaman nga rodan ako. Bareng agnakumunjay ading. Nagpintas ka talaga, manang Adora. Ay, kating kayo, Junior. Ngam ne, hanak nga sagid-sagid dun tabi, togan na ka, jay boyfriend ko no makita na ka. Oo. Nakabutang boyfriend mo. Dakdak lang mo lang ang miso. Nagbasay.
May pulasitan, wag sparring kami. I love you, Manang Adora. Ay, agtala ka man, Junior. Hamang nga tila ibagbagam. No nabartak ka o manaram ka. Ngam no hang ka nga nabartak, hang ka nga agtagtagare. Agawit ka kit din, tanabarbartak kan. Ung tanda kan tumanan ijibalayon. May sama tayo dyan, dadakil ko. Naggalas tayo galit Kanayon da nga ikumpara kin ni Manong ko. Gaputado ti kwarta di kapsat ko. Ti kayat ta. Balinang matabak na. Awan lagi jaya bakit panyang lakay sator. Ambisyoso lagi dyan naganak. Ala, hang ka nga agsasaw iti kasta. Apay kunam na saya ati kasta. Pagsasawam na gijay, dadakal mo iti hangan na saya at. Uy, agsingsing pat ka nga minan. Agtrabaho kan, tapno makatulong ka mat kanya da. Anan na masapol. Sa nabalay, tadama di kapsat ko mang taditi kurta katakwata. Ay, arak man kiti pa. Manang Adora. Kurang ti ininom ko. Agawit ka kit din. Hangka nga lakuanan, tanabarbartakan. Alamutin si kakit di mo. Kasla sa anak mo't asuki mo't. Sige na. Ay, alam niya matdata nga. Apay nga agtiplak kay ti abaga. Nagsakit pa mat. Narasagid ka mo't Manang Adora. Alakit din. Ikan na kon. Agriyaw-riyawak dito no. Di nakikal na Ganyan mo? Lukas ta. Naginumanan dito istor mo, Adora. Ay, wen nga ro tata. Ngam, hangkumatan nga nasiputan no ay natitinurturong nan. Napanan naman nga tanaya. Madamdama, at dantuman madamag asan anasaya at ngay naramid nan. Ay, nagpangit nga ro ti epekto ti arakan niya na tata. No nabartak at komporme ti ibagbaga ka na araramidan na. Kaslahan nga iso ni Junior no nabartak. Sumanipat pay, nagsakit ti sipat na. Panuray dagi jeba, baros nga kalugaran tayo, sip-sepatan na no nabartak. Pinataltalan na pekit di jemay sa Anya, nagloko na dya tao. Naimbag ata, makaawat dagi jeba baros. Handa nga patulan, tamo dati style na nga mabartak. Ay, una yun na dya tao. Mala, nakaila ko man ti makaammo amang paspasin siya ija anak ko, Adora. Ammo yung matantikas dya nga style na. Wala tata. Tila kabut-butang kat no, sa bali nga tao ti pangipakatan na iti kasyakat. Nga basta kabilan nalatan nga awan gap-gapo na kat, baka mapekunda. Huwag nga raw. Nagtamod lang ti pagdandanagan mi nga gasawa balasang ko. Ay, saan kami mo't nga agliway amang bagbagakin kwa na. Ngam awan mo dengdenggen na. Nay, asino day ta nakapaklab di tatugawan, Adora? Nabartek samay. Uwan nga rod na narita. Ni Junior dita, pimanaw lang nga rod tadtayan ngam nagsublemanan. Ay, una yan day taaw. Kastalat kukunan. Imbes ngagtrabaho tapno makatulong kumamait kadagiti dadakkel na. Samait. Uwan nga rod Kahit naimbag, ta di nakakulkulitan dito yung store mo, no kasta na bartag. Anya nga haan, kat no umanaram. Amo na nga ada boyfriend ko, umanaram kahit din. Kaslag bagtit nga ruday ta no na bartag. Kat no pati siyak nga ikit na kat arman na no na bartag. Anya, ay nagloko matdatan. Ay, iso asabalit epekto ti arak keng kwa na. Takasla malugluganan no kwa. Di na amo ti bagbaga na. Uwan nga rod natal na matnoha nga mabartak. Nasingpat pay. Nagagat nga maibabaw no kwa. Uwan na iso amayat kumano saan nga gininom. Nga manmanomot ti panagbalin na alimpyaw. Ad-aduma ti gundawaya mabartak. Ita ka lang nga agawid. Mano nga aldaw nagpukaw ka, Junior. Kita man talangam. Kas kala taong grasan, nagdungrit ka. Humaya kag digos. Rumwarak mo tila no madamdama.
No makadigos ka, mapan ka ijay balay da manong mo, at da ka no ibaganakan ka. Anya't ibagana. Binili niyo siguro asermunan nak. Saan? At da ka no ibaganakan ka. Kaya't nakaatulungan. Ikan na ka iti trabaho. Anya trabaho ngay? Diya ka mo. Damagam to kwa na numapan ka ijay. Adda ka no ibagam kanyak manong Ramon. Anya ka di dayta? Kahit mo tagpay a driver ko, Ha? Katuan na manong. Basta sulduan na ka. talaga mo ta sweldoan ka. Imbes ang mangalak iti sabali, si kalangin, tapno at damot pag sweldoam, kan tapno agtalnakan. Apay? Tay sigot a driver mo kay manong. Awanan, nag-abroadan. Inalan ti asawa na iti abroad. Ah, isumot la ajak nakit-kita na. Kabalak mo kiti tagmaneho. Ngam mapanugak ta ni. Amumad, ato ti asikaswa ka negosyo. Ngam ni, agkarigang agbalbaliw kan, ijamon ti arak, tadyak ka ti arte ka driver. Ha? Eh, kwa. Inutak ah, manong. Saan ang mabalin akas ta ti sungbat? Ti kayat ko, ikarim ngagbalbaliw kan. Nayunak ti suldom. Basta ijamon ti arak, kan agnaid kan dito balay. Libre amin nga ramatem ditoy. Ay, Oh, anya, mayat ka wano saan? No di mo kayat, ato ti masapula ka sa bali a driver. sige ah. Ikarigatak manong. Para matlakan ka ti ibagbaga ni manong mo anak ko. Para iti pagsaya atam. Grabe mo dadya kapsat. Apay, kaskari na may katkutarak. Inot mo't ana nang. Kabaulam na ita anak ko. Kasla narigat la iti damo. Ngum mairwam kanto. Mujak la kasapulan di kwarta. Jak kaya ti di jaya ni manong. Ngam kasapulak tumot ngamin. Naurnungan ti utang ko di istor. Masapul ang makabayad akon. Tong tanda kon. Mas daawak mo ngamin kan ka ah. Pinindam mo ngamin ang dagiti istor nga inutangan iti arak kan pulutan. Mabayadak tumot lang dagi jaya na nang. Bumaknangak to. Promise. Apay nga da kamanan ito store ko, Junior. Ay, awan ti arak. Hanakagla ko iti arak. Ni manang adura mo. Arak latan ti pagkitkitaan na kada tao. Saan nga arak ti katangag? Diyos. Ha? Nagbalbaliw akong. Inidya akong darak. Tanuag siyatak. Ikatinak ni manong ko, driver na. Ni, katmayat ah. Kasta ah. Isumatlagay ang makasla rin manyag dataro pam. Huh? Kasla nga gin muwapo kapay. Aya. Hey. Thank you nga ro manang adora. Nan, ikan ako ni ti Diyos, tamapan akong. Inumag to ni Jalugan. Sige nga Rod, mabiit lang Junior. Saan ka nun nga agin inom jay anak talakay? Nagbalbaliwan. Ay, kat mayat ano kasta. Sapay ko mga rod, tagtultulo yun, ti pa nagbalbaliw na. Ay, kamaudyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagin at tartarigagayan tabakal. Wen nga rod lakay. Ay na, siyak siguro ti kararagsakan nga inaita. Tasaanan nga agbarbartek jay anak ta. Siguro, itatasaanin nga gininom. Addan babae ang mga yatkin ko na. Ang mga mga sawan ton di anak tabakal. Ay katawan dakes na ah. Taadamot ang trabaho na. Kanay, mapanan titawan na. Mayat ano mga sawan? Junior, isaganang nagitikawas mo abalunam. Taumakar tapayla iti pagnagdan. Ha? Papananta manaw? At binangon ko abrans tinegosyo kiti sa bali a lugar. Siyak payla ti mga sikaso. Tagbati dito iniipag mo. Katuan manaw. Paspasuro taklatakin ka na. Alang aron, aging pakikan, tagbiyahi ta inton bigat. Manong, rumarak man duit. At dalamapan ko gatangan ni Jesto. Ne, kita ama. Tamang ano aginom ka manin. Nabiit ta payla dito a lugar. Aduman dagiti barkadam dito yan. Di mo pa'y una am mo dagi jata tao. Sa nagapot awisan da ka nga aginom gat agwan ka matadagos ay. Un manong, diyak aginom. Inakla gumatang ken makis istorya biik.
awanan ba yung dagijat at na? At dantol daw na kanyag. Nay. Apay nagbartag ka, Junior. Di mo't kunak adi ka agin inom. May saka mo't manong. Sarag kaputado ti kwartam git kunamula na sino ka nakaturayan. Ala, sumrag kan. Sumabali man ng ti Jarmon. Di mo man kayatin ti mabagbagan. Apay, asino ti kinalaban mo ya? Dagijay akin na inumak, manong. Sinipangol dakit din. Impakat mo man siguro ti kinadagulit mo. Amangan no sigatim mo na, iso binalis da ka. Amo kung ti style mo no nabartag ka. Agkabil ka nga ura-awan mo basol ya tao. Manong mat. Imbis sa sakti sakit mo, takabsat na. Kastamot ni bagbagamon. Awan pa'y ganas mo ka. Ay, nay, nagunagmut day taasan na ay mon manang. Apay, ada problema am. Jay ka na kam Sinublian na kanumanan ti arak abisyo na. Nagbalbaliw la iti makabulan. Nga magbarbartek man met kanon. Anya, ay unayan day jay nga anak mo. Talagan samot ana ito lang nanti kinaartek na. Ay, kanayon mi met abagbagaan. Ngam awan met latat denggan na. Anya nga taya ti aramiden may. Ay, sapay nagalas mo ti style na numabartek. Saan na abagay ti makiinom iti saan na nga amaw. Ta saan daan ay ruam iti style na no nabartek. Dayta nga rod ti pagdandanagak kabagis. Sapay dayo da iti lugar nga ayan da ita. Oo, sumanaw ka madalakyan. Nagsasaw ka. Kung namalanad da ka ba lamma. Muray tumbuya, napigsa, pare. Kanagpaisumat nga do tilugan ko. Ha? Bye. Oo, Tricycle, kanang kotse. nagkaduga. Anya mo dya kutsimmat. Rugak-rugak mo. Ganabay, lugan mo yamat ti bike. Pagluglugan ako mo jay. Dilugan mo't lang. Oo, palawas ka mo at tumbay. Anay ko. Pinagkabil ko ay. Akadwa! Ikan naman iti pagnakmanday dito. Sana, saan na ka pag-ambulan? Anay ko, manong matayaksan. Anay. Lait at ibagbakan ka. Kanyangay, di nakasarak ka iti nang tutupken ka. Natangken tumot ti ulom. Nagadumat tinadahit iti rupa kon manong. Pati ti ulong at dadahit nang. Wala, takumarit kamot ngamin numabartag ka. Basol mo. Anong? Itarum ko dagi siya ng kabil kanya. Agdarum ka no agdarum ka. Asi ka sunday ta. Tasyak, bisyak iti negosyo. Agpaimbag ka. Tapno makadarum ka. Ganrumwarang mo't lang. Ibatag lang ti sweldom. Taiso ti pagpaagas mo dito ospital. Ha? Di nakbantayan manong? Awan oras kon. Inawagak na ng kandatang. Nga magpadadang agsakit. Iso adida makaumay. Saan wag narudan dito yung ay? Awan mga sikaso kanyak manong. Ayabam dagi jay kainumam. Tay suda ti mga sikasukan ka. Tay, dati sa suldom. Sige, mapanakon. Kaslakla pimpiman dito yan. Bisakla tawan bantay na dito ospital. Kaya't ko ti uminom. Gumawan pa'y danom dito yung ikarigatak ti bumangon. Marigata na ka. Ay, nasakit ti bagbagi ka. Tulungan ka na bumangon, manong. Ha? Eh, ang yaman na, ading. Anyat masapol mo, manong. Danom ko ma. Gumawan mo danom ko, ading. Ay, mabit lang tayalaan ka dito danom ni nanang ko. Apay, awan bantay mo? Awan nga rod. Busy ti kapsat ko. Masakit mo dagiti dadakkel ko, ading. Awan asawam? Awan, ading.
Siga ngay. Balasang kakadipay, ading. Uwan, siyak laangan ti awan asawa na kada kami nga agkakabsat. Iso asyak ti mang bambantay kininanang ni dito ospital. Mabiit lang nga, yalaan ka iti danom nga inumam. Hello, Manong. Kaano nga may kangay? Rumuara ko dito ospital. Katrumar ka lang ta. Apay, di mo pa'y kabailan ti pagimaya. Ha? Kabalagmat kit din. Nga medyo nakapsutak pa eh. Ado pa iti masikaso sakbay makaruarak, Manong. Ala, asikaswam. Ikarigatam, tane. Ato ti pakakumigumak. Inak pa'y padoktor danan ng kantatang. Agbiyahe kan to na siksika. Agawid kan ditoy. Tawan ako ni tinagnagdanta. At ang sabali a pinagnag ko ijay. Taiso ti tinalag ko ang mga sikaso ti negosyok ti ta lugar. Anya? Kat pagawidak ngayon. Dito lugar tayo ah. Agbiyahe kan. Diyak pa'y kabalan tagbiyahe ti atidog, Manong. Maulawak. Kat ikarigata ma. Ano sa mga sikaswan ti bagim? Tulungan ta bagim. Tabasol mo matlag. No apay ang hospital ka. Sige, tane, adape aramidak. Bye. Anyan. Nagkasang matigas to yan. Awan pa'y katulungak dito eh. No kasta? Rumor kayo matan dito hospital, ading Janet. Un Manong Junior, sika nga eh. Mabalin ko kanon ti rumor. Ngamjak pa na asikaso ti bil ko. Ala, siya akong ti mga sikaso no kayat mo. Igiddan kun iti pa nga sikasog iti bil ni nanang ko. Ha? Kababayin mo't Janet. Mataktakkan. Saan? Maasyanak mo't ngamin kan ka. Iso at tulungan ka. Ngam awan ka doon kang agbiyahe. Kasladyak pa'y kabailan. Numabalin la ko mga agtalay na edak pa'y dito ospital. Uray dito uyak pa'y. Aging ka na imbagak to na yun. Ngam dumakkel mo't tibayadak no ko. Awan mang sukon kan ka? Awan. Busy da amin. Kan masakit na giti dadakkel ko. Ala, kaasi ka mo't nga rod Ading, mabaling ka diti makikuyog kada kayo iti panagawid yo. Agpaimbagak ko mapay iti husto sa akto agawid. Ha? Di ka madanagan. Sa anak adakas a tao. Nasing putak, ading. Kuha. Sige Ngam ipakadak pa'y iti inak no anyat ko na. No kasta? Dudwa kayo diti balayo kin ni nanang mo? Wan Manong, natayon ti amak. Kan nangasawa mo tindag iti talo alalaki akakabsat ko. Kasta ka di? Amo Manong, itala ang mamirak na imbag ti rupam. Nagtaer kagayam. Ha? Saan mo da? Ngamsyak, damo pa lapan nakakitakin ka. Nadlaw kon ti kinapintas mo, Janet. Thank you, Ading Janet, sakbay nga agawidak. Adda ko mapay ipudnokken ka. Ha? Anya day tamanong? Kuha. Agayatak mutenken ka, Janet. Anya? Laklunan nak, agbalbaliw akon. Ijakon ti bisyok nga arak. Promise. Sapay ko matakayatan nak. Kuha. Nabiit ta pa'y mat nga agamam mo. Aklo na, adamot pa nagustukan ka. Ngam amangan nulukwan naktungay. Jakon kaya't agladingit. Tanasakitan akon iti na minsan, Manong. Promise, Janet. Si kalaang tayatak. Kan agbalbaliw akon. Nagrigat gayam tag may maysa. Awan kabinadang iti rigat ken ginawa. Miso panawunan, tapno mga alaak iti katakunay-nay ko iti biyag. I love you, Janet. Ala jak kayatan ti agpakipot, Junior. Wan, agayatak matankan ka. Sigurado kan iti pangedeng yo apan nagkasar iti nobya manakaw. Uwan nanang. Uray simple la kasar. Tinapatag.
Agbalin na alegal ti panagdan namin. Ala, makamuka anak ko. Sapay ko mga road, tagbalbaliw kaan. Wala nang. Promise. Nagnakma akong tinapasama kanya. Jakon aginom. Kanjak kaya't apanawan nak tinubyak. Isong agbalbaliw akong. Promise nanang. Agsingsing pet akong. Sino man ang di babae nga insangput mo dito'y balay, nang sarsara ka manan iti dayjay, Reggie. Ni Nicole na dyan, anang. Inyawid ko mat inin iti balay ni Nicole. Jay sales lady, jay may sa department store. Di mat kunak ajak kayat dayjay nga agbalin anobyam. Nanang, Maminsan pa'y makitak dayjay a babae dito nagtibalay ko. Talaga makangagan kanya. Sales lady lang ang dayjay anak ko. Dento mo lang makatulong kan ka into nag-asawa kayaw. Jack kayat amarigatan ka. Magkita kalangan iti sa bale. Jack kayat dayjay. alakit no kasta ti kayat yo. Makiwin na suwasak nga rod ka ng kuwanan, nanang. Kasta surotam ti pagayatak. Tapara mo lang iti pagsayatam dagito nga ibagbagak. Mala, ingkag palasan tamangantan, Richie. Unay kamatan, Reggie. Gapo lang ang iti sinasa utiin ang kontra kanya. Makiwin na swas kamatan. Awan ka din ti karbangam ng agdesisyon para iti bagim. Pasensya ka, Nicole. Ngam panagkunakit husto ti inak. Iso nga gwin na swasta. Sumapul kalangan iti sabali a pakirelasyonan. Takastakmat. Talaga siguro asaan adata tinaituding para iti tunggal maysa. Ti kunamkit di na kaya tinapili nga inam. Okay lang. Nasaya at metkit diya. Taimbagam anasapa. Tano saan, ang mga nusyakmat lang ti maestres. No datan ti agasawa. No di nakgayam kabailan nga ilaban iti inam. Pagan anukmat nga iti mamas boy. Kun madikdiktaran akaskan ka. Angkal, nagpintas man na dya babae, o. Makita yo ka di? Itakla ang makita dahi dya dito yung lugar tayo, ni Tyra. Kanakan ni kumparik apidring dahi ta. Sigod ang nagnaad di Manila. Ngamita, andan sa trabaho na dito yung lugar tayo. Sa makipagnanaad di tabalay na kumparik. Andan nga ta boyfriend na, angkal? Single sapay mo't dayta. Awan makaiturad nga agaram. Agam saan nakasigurado. Panasek tuman nga rod kag pasya dita balay na tatapidring. Ay ket sika kaanakan. Kas lang amin kurso nadak ti kaanakan na. Marikriknak anggal. Ison ti kagasat ko. Ay ket sapay la ko maa. Ta damat gasat mo ken kuana kaanakan. Naimbag nga oras mo, ading anapintas. Mabalin ti agpasyar. Aywan gayam, sabong paraken ka. Ni, tay samat lalakain asabong data. Ha? Ala, sumrag ka. Agyaman na kating. Aywan, siya gayam ni Reggie. Tay ramo tinagan ko. Sige, ibaga mo na niya tigagaram. Diyak kaya ti adupay apasikot-sikot. Kwa. Kayat ka nga raman. Ken, Ah, lang ti bagam? nakasaganak amang ikasarken ka itanyaman nga oras. Sige, mabalin mo ti agawid. Tatingi-tingak mo't nga umuna tiriknak Anya ti amok, no man nagdakdakas kagayam, kat adadakas sa panggap mo kanya. Ni, awan mo't napudno ti panagayat ko ken ka. No kasta, sursuruang mga rod ti aguray. Kasta ngamin ti problema kada kayo lalaki kat. Di yu pa ammo na imbag ti babae ngam kayat yun nga sawaan. Kayat yun nga aklunan da kayo dagos. Makaurayak ading. Sa anak ngagdardaras. Naala kon ti pensyon ko anak ko. Kita amanday tuno kayat mo. Inggatangan ka iti branded a t-shirt.
Inggatangan kamutan iti naimas asidaan. Tapno ditan agluto iti sidaan ta. Ayabanta ni Uncle mo a Loreto. Ta sigurado adita mo't la maibos ti ginatang ko a lechon. Ay na. Ay di amanak ananang. Talaga mo da. Di yung malipatan amin na paborito. At danto isuot ko itong sarong karak ni Tyra. Nanananay. Apay, asino mananday tatayra. Tay kabarbaro nga armayok na nang. Magustuak nga tamot lang. Una nang. Tanapintas ni Tyra. Ken mayat ti trabaho na. Iso nga awan lakit di. Tiagbali na parikot chokin ko na. Diyak pa'y maipasar dito ta dinak pa'y mat inaklom. Mala, lalaingam nga rod Tama nga no isunti kagasat mo anak ko. Tako naman, tamayat ti trabaho na. Dakil nga tati sweldo na. Diyak ka muna nang. Mamuan tayo to ano agayan ayat kami. Tyra, agar-aram sa kang kaniri, Jay. Wanante. Awam magkedi makunak iti dayja abarutan na singpot. Ken nagagat. Iso na laang ta medyo nangiwat jay inana. Awan agbayag anobya ni Reggie gapo iti inana. Nung siya kamay sante, jak pagparikutan ti nana. Apay kumangay kusan mga iso ti makadwa kitag nanayon no bilang laang. Tay anak naman. Nukas pangarigan tada kayon to tagkagasat. Lumasin kayo adagos iti pagnaudan. Di mo itulok nga iji balay da Reggie ti pagnaudan nyaw. Tamangan no kalbaryo lang ti biyag mo ijay balasang kaw. Ay, jak mo itulok day ta ante. Amamudak mo ten. Jak kaya ti madikdiktaran. Ta adan bukod ko panunot ante. Sa anak mo ten nga ubi nga basit. Sapay la ko mga rod tagkatunusan kayon to iti inana. Kumusta ti panagaram mo ko ni Tyra, Reggie Barauk? Diyak nga rod mo no danamnamak angkel. Nagrigat tumat kami na basahan tirik na na. Sa bali ni Tyra karagiti babae anak labas kanyak. Makita ka dagos no danamnamak kadakwada. Mabanti tigtig na ida. Angam ni Tyra kasla suplada. Angam ket di. Entertainan lakmat no kasya sarong karak. Saan ngamin ngagpapada nagiti babae kaanakan? Wan mat katiya, angkal. Naklunan nak ni Tyra, pakasara ka dagos. Now, umanugot ni nanang mo Umanugot man wano saan, pakasarak ni Tyra, taay ayatek launay, angkal. Oh, agyaman nak Tyra, kunaklakit din awan namnamakin ka. Agyaman nak atadi ka na umakan na upay kanyak, Reggie. Apay ko maamaupayak nga ay ayatin ka ngamin, isa nakaurayak. Ngamne, balagan ka, Reggie, Jak kaya talukunak, jak kaya timaluklukaw. Ha? Saan mo? Awan mo't panggap ko amang lukukin ka. Ipakpakaunak laang, tawan kabutang ko, Reggie. Oo, Tyra, promise. Nasayat mat nga ron. Kaano nga ipasyar na kijibalayaw? Inton bigat, tayam ammo ka kaninanang ko. Naimbag nga oras yun, Nana. Aywan, awatan nyo dito pasarabok kada kayo, Kat agyaman na kitinabara pa ng pasangbayo kanya dito balayaw. Awan anyaman na balasang ko. Ay na, agyaman nak iti daytoy. Kinapudno na. Italaang nga danang yawat kanyak iti pasarabo. Manipod ka dagiti nagbalin anobya ti anak ko. Nakagawa ko na Tyra, mangantayon. Ituloy tayo ti agsasarita, kabayatan ti panangan tayo. Ikasar ko ni Tyra, nanang. Anya, kasarada agusan, nabiit pa'y matla nagayan ayat kayo. Kun itala amaam-amok to'y nobyam. Kaya't kun nga ikasar ni Tyra iti kabiita na panawin, magagaranak ko na yun. Ay. Ne, didak sama kaya ta para iti anak yun, Nana. Ha? No didak kaya ta kao kailangang makanyak. Makiwin na swasa kun kini Reggie no anyat kunayaw. Saan Tyra? Ay ayatin ka. Ikasar ka. Uray saan nga umanugot ni nanang ko. Bagbaga man jay ka anak ka, Manong Loreto. Apay aya.
Mga sawa kanuki din. Nabiit na pa ila iti kayan ayat na. Ikasar na ka nun. Katbay ano kaya't nanti mga sawa. Agin inayat na lakit day palubo sa maon. Kaya't ko kumangarod mo't ama-am mo na imbagjay agbali na manugang ko. Nungay nagalas gayam to ugali na. Saan mo naparikot na ita? Saan mo tasikati din na? Jay mo't anak mo. Isabay nga iso tagdesisyon para iti dayta kabagays. Apay Rachie, di pa'y nakariing tayo asawam, anya turasan. Nasapa pa'y mat nanang? Bayan nyo lata maturog ni Tyra, ta day off na matita. Ipapas na ti maturog. Kastaya ti rumbang agalad ti asawa babae. Rebeng na, masapa nga agreeng tailutuan na kay ti kanam. Iso kuma ti mga sikasukan ka. Ala, baybayan nyo pa lang nanang. Ay sana mabalinti kasta kanyak. Iso okay din ti agpasikasukan ka. Isa ti pagserbiam, naglaingan ngay. Di kanto pa'y pagtrabahon apulos dito unag ti balay. Ay, kita ang basita na ka. Di mo itulok ngandaran na ka ti asawam. Apayan, Reggie. Anyat mapaspasamak kininanang. Sumanaumot itay. Kumanabtuog pa'y amin ang kagawaan. Kat kayong imasan pala titurog. Pasensya kan Tyra. Di mo latan ikaskaso ni nanang. Wala, ituloy mo lata ti maturog. Ay, awanan na. Jak makaturugan. Tanagariwawa mo ni nanang. Jak kaya ti kastagalad ti katugangan. Amo na amat maturog na tao dumanabaw. Anyat kaya't napagparangan ngay. Pasensya kan bakit? Jak manusan ti kasta kabalay. Isa alumasin talangan iti pagnagdan. Ha? Ay, mabalin ka di ayuman ko pa nga umuna ka ni nanang dahi ta abana. Anya? Damagag pa'y kan ko na, no umanugot alumasin tawa no saan. Iso, tiag desisyon para iti dayta. Gumatang kantuman iti baro a washing machine, Reggie. Nagrigat nga usaran day tadaan. Marigatan mo ito nga grikos. Damagag to pa ya kaninanang, no masapula masukatanan ti washing machine. Amangan no masaer tirig nana, no sukatan iti baro. Anya? Ni nanang mumanan. Apay, anya ti parikot dito. Ay, Awan na nang. Malaw may kanri dyan ako. Nagarami da kiti merienda. Umay murabanan. Sige nanang, tulungak pa ni Tyra nga aglaba. Babae ti para laba, saan alalaki? Di ka man nagpaandar di ta asawam, Reggie. Kakaiso na di ka pinaglablaba idi baro ka pa'y. Ala, umay kantag merienda kan. Hoy Reggie, bigbigatan na kailad ka dita. Bumangon ka man, tayong kay tuloy ti lablabaak. Ay, apay nga ibaon-baon mo mulat tanta anak ka. E din to tadyak pulos paggarawan dito unag tibalay day ta. Tumakder ka dita kunak Reggie na eh. Wano iwas-iwas kukan ka dito walays. Sana mabalinti kasta kanyak. Wan Tyra, bakit? Inak aglaban. Nagawan mo't ababain mon si Katayra. Talaga mapukaw tibayin ko no kasto ti mapaspasamak. Iso asadot tanak yaw takas tauna ti panang baby yung kwa na. Di makkalabunjing na tanak yaw. Nita, agole magka. Saan atilay bagbagam? Nagar ka kiting asawa. Si kaayatin ang ipas ngay kan kwa na. Tako na metlan asino kan amang manmandar. Saan nanang ngam siyak ta asawa na? Iso asyak ti rumbang asurutan na. Tyra, bakit? Saan ko mamatakas ti panagsasaom ka ni nanang Kasano? Kat konsensyon na ti kinasadot mo. Masapul nga agnakam kan, Reggie. Sana puro na nang latan ti balbalikas mo. Kat no dinak tong pala ni ti kayat ko mapasamak, nakarkarong agapata, kat amangan no sinaan kan. Saan dinak panawan? Ola, surutag amin na pagayatam. Mala, rumual ka nga rudan di ti kwarto, tas ikatagluto iti pangrabyan ita. Saan ko man anasken nga ibagak daytaken ka? Nang runa ka awan trabahom? Sika kumamatan ati mga ramid ka dagita? Nay, apaya si kamanan tagluluto, Reggie. Talaga asadot di asawa man niya. Nanang tangiwat yu. Isakit mo day di ababae. No amukla akas jay ti ugali na. Diyak kuman immanugot ang nagkasar kayo. No amok kumamot abunjing tanak yo, jak kuman nakiasasawa ken kwa na.
Awan pa'y serbina nagdakkelan ti bagina, tawan mo trabaho na. Heh! Isumat lagayam at tayra tinagan mo. Takas kalat tigre adumuklos. Nagalas ti ugalim. Malareche, agao ka no nakalutukan, tamabisin akon. Ay namanong Loreto, nakakaasimot ti pampamay anday di atayra iti anak ko. Ibaon-baon na mulatan nga uray si sasangoak. Idinto tadyak pulos pinagtrabaho ti anak ko iti unag ti balay. Di mon bakibiyangan di agasawa, Diyos ading ko. Basol mumutlaeng Ta pinanuynuyam tumot ngamin ni Reggie. An-anderan mo tantay asawan Isursuro na laeng iti rumbang aramiden na. Saan apanangander day jay? May sakamot. Kanunungan pa'y ti aramid da dya babae. Kat pudno mati bagbagak. Tulungam kit din ni Tyra amang bagbaga ija anak mo Nagdakkelan akarne ngam saan ngagtrabaho. Kababain kadag tinakaikamangan na. Nagmayat mo ti biyag mo, Tayra. Nagmayat ti bubuyam dit. Idin to tajay anak ko. Kat aday jay likod ngaglablaba. Kat basol na Imbagak mo ta sigudan na nga ilabadag iti murang mi tapno sana maurnungan. Ngam di mo't dumdum ngag. Ay agtalaw ka dito'y balay minukas tamo lang ti ugalim. Agsina kayon iti anak ko. Di ka kayat aparakan kwa na. Parparigatam ti anak ko. Jak parparigatan ti anak yun nanang. Isursurok lang iti rumbang aramidan na. Tabi naibayan nyo mo't ngamin. Di makkel nga awan na pulos tam mo ng aramidan dito nagtibalay. Agtalaw kan. Sana siya ti karkaritam. Ay kawan na. Day talagayam. Anyaman ti pagrikrikyaran yun ayananang, Tyra. Pagtaltalawon na kun to inam. Isapasan siya kan Reggie. Ngam pumanawakon. Ni saan Araramidak mo't amin na kayat mo, Tyra. Di nakpanawan Agpili ka. Sumurot ka kanyak. Wano agbati ka iti unag tipal dato inam. Ha? Nanang, anya ngay? Di ka sumurot kan kwa na. Agbati ka, Reggie. Di naktugnaran, tawan na pintas amasakbayam no sukiram tinam. Pangaasim ka din, Tyra. Sumurot kan kanyak ng agawin. Pasensya kan Reggie. Ngamjak ka ba ulan ti makibagay iti inam. No kayat mo, lumasintan iti pagnaadan. Ay sanan. Tayson tumula yuman mo amin iti inam. Ikarik, jakon iyuman kaninanang ti amin a desisyon ko. Suruwe kon ti tumakder iti bukod ko asaka. Panagnagkampay nga umuna day ta Reggie. Ala, agawid kan. Urayin na kan ti inam. Ala, apa yan nagbartag ka, anak ko? Ayan ti tulbak ti motor ko. Di ka ag motor, tanabartag ka. Iyagyaw ti tulbak ti motor. Ako wala ako nung duyutan. Buungag ti saraming nagititawa. Mesa! Uwun, anak ko. Mabit lang nga rod. Ag-helmet ka nga rod, anak ko. Hello, Manong Loreto. Apay nga mawag ka. Ayan mo, Jose. Ay na, intaray da i-hospital ni Reggie. Na-disgrasya nagmotor. Anya, kahit kumusta ka no ti kasasaad ng ay Manong? Ang sagana ka, tatagasin ka. Mapanda i-hospital ni Tamot Laang. Alang nga rod, Manong. Ay na, jay anak ko, aya. Nanang, Uncle, nagsakit ti Rupak. Apaya napindaan ti Rupak. Naitama iti kayo ti rupam, iti na disgrasya ka. Kat iso tinapuruan, anak ko. Anya nga hindi tsurak, nanang. Hidya ka mo, tadyak pa'y nakita, anak ko. Mala, agpaimbag ka kaanakan. Pero hapay mo't kami na nagmotor ka na bartag. Naimbag ata nalasatam na jay apan nakadisgrasyam. May kadwa abiyag mo na ito. Isa pag nakmam na jay anapasamak. Nanang... Ala, di ka agsangit, anak ko. Agimbag ka pa'y. Nakalasmatan ti Rupak, nanang. Apay nga yakas to'y. Ala, agimbag tumula ang dayta, anak ko.
Kagangay na, ta fresh pa'y latisugat mo. Adu nga min tinadait apa sa tarupam. Adnan adi nakayat jay asawak. Takastuyan ti rupak. Da kayo ngamin. Ha? Pinapanaw yung amin ni Tyra. So nagbartikak. Basol yun nanang. Pakawanan na kanak ko. Di na ko mansideran. Ay ayatek ni Tyra. Diyak kabala na mapukaw ko itibiyag ko ti babae ngay na ayat ko. Naimbag nga oras mo, Tyra, balasang ko. Ni, da kayong magayam nanang. Sumra kayo Agyaman ak, Tyra. Balasang ko. Mabalin ka di nga agsarita kayo iti anak ko. Urayan na kayo di balay. Sika ti sapsapulan na balasang ko. Kanayon nga agsangit. Agawid ka kuman ni di balay. Kat, kumustan nga dyan anak yun nanang? Kasjay madama ti panagpaimbag na balasang ko. Agpakpakaasi agpakita ka kumaiti anak ko. Bareng mabang-aran tirik nana. Sige nga Rod. Mabait lang ang tagrubuatak, nanang. Unay kamot ngaminan, Reggie. Tila inararamid mo mat ngamin. Pakawanan na kumatayra. Ay ayag unay ti bagay. Addan adi nakayat gapu iti kastoy alangak. Sana kasta ti karabaw ti panagayat ko kan ka. Tapno panawan ka iti kasta ka sa saad mo, Reggie. Agyaman Tyra. Pangasim, agsublikan di ti balay. Ti saludsod, maklunak nga taninanang mo nagsubliak di ti balayo. Urikas kasano, kayat kang asikaswan. Tulungak ni nanang ang mga sikasukan ka, tapakit-kat nga rodan. Silulukat latatoy balay para kan ka, Tyra. Pakawanan na, gapu iti kinaingratak kan ka iti kalabas. Katagyaman ak, tasaan mo apanawan ti anak ko, balasang ko. Pakawanan dakmat ananang. Aklunag ang naglablabasak, gapu iti panang sungsungbat ko kada kayo. Awan dayjay kanya kun. Siyaktiin mo na. Amok ang napilitan kala na nga ramid iti kasyay. Agyaman ak manen Tyra balasang ko. Kat ikarik, Diyakon pakibyangan ti panagdenayo nga agasawa.